man ang gingharian sa Dios. Kung imong istoryahon ang gingharian sa Dios, dito ka magsugod sa Babylonia. Nyatong 606 BC nga mo'y pagbihag ni Nabucodonosor sa mga Hudiyo, gidala sa Babylonia. Apil na sila si Daniel. Gibihag ang mga Hudiyo, gidala sa Babylonia. Nang kay katong mga Hudiyo, mo kato'y pinili. Mga pinili sa Diyos. Unya, giterminuhan dahil ang Babylonia og 70 katuig. Kung moisip ka, gikan sa 606 BC, moisip ka na, og 2,520 katuig, kay mo man ay tinudlong panahon sa Diyos, 2,520 katuig, ang istorya sa Babylonia, mubalik, murang istorya ha. Ang importante na istorya sa Ginoo dito sa Babylonia, si Nabucodonosor dili mo tuo, ni Kristo nga Diyos dito sa Jerusalem. Mao nga yang giguba dayon ang Templo ni Solomon sa Jerusalem. Ilang gipangdala ang mga bulawan dito sa templo. Yatong 606 BC. Kaya di siya mutuo nga Diyos si Kristo sa Jerusalem. Kaya dito naman ang Kristo sa Jerusalem. Tungod kay pagkuha ni Moses sa mga Hudiyo gikan sa Egypt, dito na ang Kristo kauban ni Moses. Kay gisulat man nagingon silang tanan na nagpanginom sa maurang espirituhanong ilimnon kay sila nagpanginuman gikan sa bato nga minunot kanila ug ang bato mo sa Kristo. Sa ato pa kadtong mga Hudiyo nanginom sa ilimnon sa Dios kay gikan man sa bato nga mo si Kristo. Dito na ang Kristo sa Jerusalem sa panahon na ni Moses. Unya, nyatong 606 BC, wala mo tuo. Si Nabucodonosor ni Kristo nga mo'y Diyos sa Jerusalem. 606 BC. Kung atong pabalikon kanang istoryaha nga wala mo tuo, si Nabucodonosor sa Diyos sa Jerusalem, imong isubtract kanang 606 gikan sa 2,520 katuig. Ang tubag ana 1914 dinhi na sa Pilipinas. Wala na dito sa Babylonia, dinhi sa Pilipinas. Mga niadtong 1914 nibangon ang Iglesia ni Kristo nga dili mo tuo nga Diyos sa Kristo hangtod karon. Kay mao kanay tinuohan ni Nabucodonosor sa iyang pagguba dito sa Jerusalem. Mo kanay istorya. Mo kanang gingharian sa Dios naa niya ng nasura nga natukod ang Iglesia ni Kristo. Mo tinuod na tagna. Nasa nasod nga natukod ang Iglesia ni Kristo. Kay kung ang Iglesia ni Kristo dito pa matukod sa Malaysia, ang gingharian sa Diyos tuwa sa Malaysia unta karon. Apan kay ang Iglesia ni Kristo nga tinuod nga istorya sa Diyos magkato, naman matukod sa Pilipinas niya ng 1914, mao nga kaning Pilipinas mo'y pinili sa Diyos. Ang mga Pilipino mo kanay kanhing mga Hudiyo nga gikan gyud sa Israel na imong binhi ipadala sa Pilipinas dayon si Hari Ipugaw. Unang dito sila sa Ipugaw mamuyo. Tungod kay dito man sila mamuyo ginganlad na kana og Ipugaw.
Karon kay ilang hari, si Pugaw man ang ilang hari. Unya, kay naglakaw man sila ibabaw sa ice, ibabaw sa yelo, nga nangabot sila dito sa Ipugaw, natunaw ang ice, natunaw. Nahimo nang dunay dagat. Mao nga katong ikaduhang binhi nga dito gyapon sa China, kay naglakaw man to sila gikan sa Israel, nitabok sa Jordan, niadto sa Iraq, niadto sa Iran, niadto sa Afghanistan, hangtod nga niabot sila sa China. Nagsakayan, nagdidunggo dito sa Panay, kadtong mga kaliwat ni Hari Marikudo. O kadtong mga kaliwata. Bini kato. Nantuluman ka bini ang ipadala sa Diyos din sa Pilipinas, ang mga Israelitas nagsakay og sakayan. So wala pa mabuslot ka ng Suez Canal. Wala pa na di pa maagian. Munang niabot sila diya sa Suez Canal, sa Suez. Nagsakay sila bangka padulong din sa Pilipinas. Apan nidunggo sila makadyot lamang dito sa Malaysia. Munang gingan lang dayon og malires. Kagikan kunuhay sa Malaysia. Dili ka na tinuod. Kay katong mga hari ato, katong pulo ka hari, gikan kato sa Israel, nidunggo makadyot sa Malaysia. Pagdunggo nila sa Malaysia, di man sila pareho sa mga Malaysian, o mga itumon man ng Malaysian, nagkikipapawa sila kay di man sila Malaysian. Namahawa sila, o nidunggo ito sa Panay, murag yapon sa dilungguan sa mga kaliwat ni Marikudo. Mo nang ato sila sa Dato Puti na himong magigbaylo ni Marikudo sa yuta sa Panay, sayang bulawan nga salakot. Sadya nga rapid man ang ilang production. Kadito sila nagdaghan dito sa Panay, na puno ang Panay. Katong yuta nga gihatag ni Marikudo. Mao nga namalhin sila dito sa Manila, dito sa Bulacan. O namalhin ang uban din sa Mindanao. Kay batasan man atong mga tawhana, na magpuyo sila sa Daplin sa Suba, dito sila nagpuyo sa Daplin sa Suba sa Bulacan. Munang gingan lang sila taga-ilog, kay ang Suba dito ilog man, taga-ilog. Mao nga imubo ang taga-ilog yaman ng ginganlan dahil og ginganlan og ilog. Munang ilog dito kato mga tao gikan sa Panay. Ang uban ng mga tao ni dunggo din sa Mindanao kay napuno na dayon ang Panay. Mao nga ang ilang batasan pagpuyo man sa Daplin sa Suba, nagpuyo sila sa Daplin sa Suba dili sa Dapitan City, Dipolog City, dayon sa Manukan, Sindangan, diya sila magpuyo sa Daplin sa Suba. Munang ginganan sila taga-Suba. Sana nag-una din nga taga-Panay pero nasa bukid nagpuyo. Gingan sila taga-Suba. Gi-shortcut ng taga-Suba, ginganan sila mga Subanon. Subanon taga-Suba ba? O makasabot ka mo? Di mo makasabot, apel ka mo. Hindi makasabot ka mong tanan mo, nang gingalag Subanon. Kay taga-Suba man sila, kay diya man sila nagpuyo sa Daplin sa Suba din sa siyudad sa Dapitan, dito sa siyudad sa Dipolog, hangtod sa Manukan, Katipunan, Manukan, o hangtod sa Sindangan. Muna mga Subanon.
dili taga bukid kanang Subanon. Kay ako usa ka Subanon. Mga na akong apelyido Undok kay naman na sa bukid sa Katipunan na may ako mga parente diha. Dili ko magpahingalan nga ako bukid nun kay di man ko taga bukid. Pero Subanon ako nga taga Baybay. Taga Minaog. Subanon akong kaliwat. Mga naigugma ko sa tanang mga Subanon. Tanang pobre nga Subanon. Tungod kay ako man ang nakadiscovery kung asa kuha ang deuterium. Kay dili man na makuha dito sa Surigao. Ako may nakadiscovery, akong giparehistro ang deuterium. Karon rehistrado na ang deuterium sa akong ngalan. Tungod kay kadatuan man na sa tibuok nga Pilipinas, dili lang akong ngalan mo'y tagiya. Unta kanang deuterium ako lang ang tagiya. Kaya ang deuterium si Escusa rin tagiya na. Nawala si Escusa, ako na napulit. Munang ang deuterium ako ang nakadiscovery. Karon og asa ko Munang kanang mga tao nga pobre karon akong gipanglista. Kamo mga pobre kung dili mo magpalista dili ako maglugos kaninyo. Kay wala mo kinahanglan sa Ginoo. Wala mo kinahanglan. Ang gikinahanglan sa Ginoo kadtong manlumo og kasing-kasing nga moapil dayon anang pagkatag-iya sa deuterium. Kay kung makuha na to na kay dili man ta mag-una-una karon ato manghulaton ang plano sa Ginoo kay kaning plano nga deuterium didto pa ng Dios sa panganod. Plano na niya kay dunay deuterium sa Pilipinas. Kay mo ni puyanan sa pinili sa Ginoo. Mao nga pinili man ang Pilipinas sa Ginoo, ihatag dayon ang deuterium nga ako ang nakaparehistro kay ako man ang nakadiscovery sa gingharian sa Dios. Dili man kamo mga pastor, kamo mga pare, di man mo nakadiscovery sa gingharian sa Dios. Ako man ang nakadiscovery, mao nga gihatagan dahil ako yan ang deuterium nga tag-iya ako yan ang dakong katigayunan sa tibuok nga kalibutan nga niya magasugod sa Pilipinas. Aron madato ang tanang mga Pilipino, mahidisan ang mga bahag yan ang mga parinti nato sa bukid nga dili na sila magbahag. Magsanina na sila sa sanina sa mga hari. Ay mabot ang panahon ng bisnis sa mga Pilipino, mga bisnis sa harianon, sa mga prinsipe, mga hitsura sa Pilipino. Aron matawag dayon ang Pilipinas nga haring nasod sa tibuok nga kalibutan kay ang hari anhin mo gawas sa Pilipinas. Kano saban mo gawas ang hari? Ako mong tuganan, kaya dili ko magbaka kaninyo, nga kanang hari sa tibuok nga kalibutan, mugawas unya 2053 mugawas ang hari sa tibuok nga kalibutan dinhi sa Pilipinas nga anak mugawa sa dapitan Shrine City. Mo kana mga kaigsuonan. Dili na mo gawas sa Olongapo. Dili na mo gawas sa Manila. Dili mo gawas kada sa Cebu. Anin sa gamay Shrine City sa dapitan ana mo gawas ang hari. Unya sa tuig 2053 kay ang presidente sa Pilipinas mahumanwan kanang 5 unya sa 2052 kay tag-uno man katuig ngurang Duterte o mo makasabot og si Duterte nilang dayon kamay tamayon si Presidente Duterte.
Munang Duterte. Dua ka 30 ba? Dua ka 30. Kaya kanang do means 2. 30, dua ka 30. Gika ni Ramos hangtod ni Presidente Duterte karon unang 30. Una sa 2022, paingon sa 2052, ikaduhang 30, dua ka 30, Duterte. Mo kanay, meaning sa Duterte, kay wa pa man ning kalibutan, doon na Duterte, dito sa panganod. Numugawas, ining tuig kakaroon, kay ron limpyuhan ng Pilipinas, kay mugawas na hapit sa Kristo, dinhi sa Pilipinas magsugod. 22, magsugod ang presidente nga dinilana. Pero talang ninyo, kung kanos aman ihatag ang lana na may 5 ka presidente nga umabot. Ang katapusan ng presidente niya sa 2052. Unang katanta katuig, 2052. Pagkauman, wala nang presidente ang Pilipinas. Hindi na presidente ang tawag. Sa gobyerno, sa hari na ang tawag niya na, hindi na presidente. Kaya nahuman naman ang 20 ka presidente.